Kol, daghay nag-ingon nga ang kasagaran sa mga tao nga na-encounter kanang nag-ingon sila nga ikaw nagpa Ginoo-Ginoo or ka nagpa Dios-Dios. Unsa man gud nga pa Dios-Dios nga pulo nga ikaw man nila nga pasanginlan nga unta naaman ka sa ubos, wala man ka di magpugka lang dun og bisang gani makita namo nga ang simple lang gani ka kayo nya. Kung atong i-kumpara pod sila ha sa nagawali nga naikatungod, mga lisensyado nga nagawali, kuan man sila tinahod ba nya, napod nila tanan nga mahalon nga sapot na amang gani sila gani kung magwali. Unsa man na siya Kol nga kini mga pulo nga gud nga kuan nagpagino-Ginoo nga nung nakaingon man sila ani kana lang pangutan. Kana boy ka mga mao na pamagi sa mga Parisiyo bisan si Kristo sa una ipapatay ang kanang nagpa-Dios kanang magainungan ita nga tuo mo na mo kami gipadala kami may katungod mo na nga kanunay ko nagasulti niyo boy, wala ko'y kalambigitan sa inyong kaluwasan, igo lang ko nagwali, igo lang ko nagpaila ni Kristo kaninyo nya kamo ang mubuhat atong buhat og pagtuo. Pagkita ako sa inyohang pagtuo nga walay buhat kay pagkitaon ako sila sa akong buhat nga akong pagtuo. Mao nang akong ipakaon sa espiritu boy nga magtambal ko kay mga liupo ramang ko sa Dios. Ni wala magani ko'y orasyon, wala man ko'y tambal nga gibuhat, painom nila nga tubig raman. Igo ramang ko nagaampo niya kay sige man sag ingon ako nga isulti ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mahatag kagawasan. Pero may kagawasan kong bangayo sa Dios, ako pong isulti ninyo, kumbaga wala na akong tabunan ba sa gantangan ang suga, di ba? Akong ipadayag ninyo ang kamatuoran. Wala, ayaw po mo pakukom nila, bisan ang mga pari, ang mga pastor. Sakit lang kay kung naa sila'y sala, musuko sila ani. Ang kanil magun-ingon na pa Dios, kaya naigitambalan rin, mausab ko, naay buslot akong kamot. Ang magsulti magod anak niya mausab pod ang akong tingog kay pugnan man ako boy, pugan man ako ang espiritu nga gusto nako ako lang makigsulti unya kay tawanon ko maguol man po ko kay basi masuko sila sa akong gisulti mo nang muilog ang espiritu nako magkurog ko mabibrate ko ana nga dili na ko mutambong gani sa mga tawanon pakigpulong maana kay makita man madungog man na sa espiritu ang ilang mga garbo, ang ilang mga tinago na kung naa sila yung mga balaod ni tukod na adi sila interest niya ang espiritu perfect man 100 tanan kompleto ba mo na nga naas pala ang kasulatan sa espiritu anong gasa kamahog yun nakamatikod man mo na sa diyang wala na ko na gisulti wala na to na nabasa to ano man ang naak wala nakigusay na ko karon sa bala ang kasulatan sa itong nagyan kanyan to mo na boy wala ko nagpagidong Ginoo, wala ko nag-ingon anak sa Dios, wala ko kaya ang Mesiyas boy nag-anto sama kaniya pahit kay boy si Papa Jesus tanawa god ang espiritu niya nag-angkon sila nga sila ang Mesiyas niya walay buhat mga Hudyo kanang ang pamaagi Pero ang Mesiyas ba kanang sana siya ka kanang Mesiyas boy gasa man na gasa ba gift ba tama na si Papa Jesus gift Emmanuel gasa ba siya nag-antos para sa itong mga sala. Bisan karon ayaw halang doon nga Mesiyas dili halang doon. Dili na sa ubos di ba? Ano nag-atiman man ko ninyo tanawa si Papa Jesus kung ingon asa ang tanang gipasidunggan ug naay nag-alagad ug naay gialagaran. Nya ingon sa natural gud sa tawhanon katong gialagaran mo toy taas pero nag-ingon si Jesus ganong nag-alagad man ko ninyo. Mga pa dili anong nag-alagad man ko ninyo. Mata karon ug unya naay magpatambal naay moingon pa man kaniko. Ihatag na lang na ako na Ginoo ako ana lang ni iyang mga sakit bi kay naluoy pug ko niya muingon man ang Ginoo aron mga liupo ko ihatag na ko akong kaugalingon ngadto kaniya siya na ang mahibalo paghatag sa akong gikinahanglan ngadto sa uban mo na nga kanang namunay ko ingon nga malipay lang ko kuwaon ko sa Ginoo kay dili man ako ni katungod boy ang ngalang ang Mesiyas ang ilang una na hari si Kristo hari nga mapabsanon balihon manggoda nila nga ilogon nila ang pangalan lang ni Kristo pero dili nila ilogon ang buhat ni Kristo
Tama? Pero isa ra gid ang Mesiyas eh. Dili Si po- Kristo na kay siya tuwa na sa langit. Ang tao lang nagwali ngayutanon kay naa may bagong langit ug bagong yuta. Mo nang inigabot sa panahon boy kanang nagdiugan ako kanang mo nang patya yung sala. Unsa pa may kaunon sa kalayo kung wala mo'y sala. Dili ba? Mm. Mo to si Daniel na kon siya unsa pa may kaunon nga dako sa pagtuo sa Dios. Kaya ang Dios aman lighting man na kalayo man na. Kana ilang pagtuo bitaw nga abi nila ang yawa kalayo dili. Hayay kayong yawa. Mao man ang mga tinago ni Kristo. Si Kristo boy mubalik sa dream mupatay mulaglag man isa nga ayaw pagpaubos lang kamo kay kamoy nagkinahanglan og kalawasan. Kay ako ang mahibalo di ba naana sa wala ang kasanatan? Oh. Siya ang mulaglag sa taong laglagonon. Unya unsa may gibuhat sa tao kanunay gipalansang sa cross nato kay kita man nino nagbuhat og sala sige sip-sip sa Dios. Tama. Sip-sip sa ni Kristo. Mo na ipadayag na ko orong kamatuoran. Unya ang maigo ni ini pasabot nasadaan siya. Boy, walay pari, walay pastor nga wala gisugo sa Dios pero padidi ang ilang binuhatan og sinultian. Kay duha man kamatang ang espiritu good ug bad mo tong ingon siya kung nga naa ka ninyo ang mapahitason gigamit ko ninyo nga nahimo mong halangdon gigamit ko ninyo mahimo kamong bandianon nakabalo na kamo kinsa inyong amahan. Tama gid. Nagampo mo amahan namo pero wala man ninyo ang buhat ni Kristo. Nya kabalo na kakisa mong amahan. Kambusa boy kanang naay mga nagdebate ninyo ay naaman sa bala ang kasulatan ni nagdebate. Ngano maghiskot man ta ug kanang tinukod sa tawo nga simbahan. Nga ang tinukod ni Kristo ang templo sa Dios ang ato man kasing-kasing. Pare sa tuwa diri. Magunsa man ko no atong ganuyon sila diri. Wala mo po sila ipaningil nako dili ba? Nagtambal ko ni nagtambal basig wala manggani tagaan pa nato kung naapay sobra nato. Kaya na may arang-arangan nga mohatag og dako ipahatag pa nato sa uban. Tama? Pero lisod ba kagaya na sabto ng panggol ko kanang ang templo sa Dios ang kasing-kasing kay naandan sa tao ang simbahan man nga templo. Mo na ingon nga nakadungog na sila apan dili gustong mamati. Nakakita na sila apan dili sila gustong matanaw. Di ba naanas pala ang kasulatan? Tama. Kung ano nga ang mga tao kung maghisugot kitag bala ang kasulatan kay tapulan man sila magbasa ani kay nasalig man sila kuno atong magbabasa. Magsalig lang sila atong nagwali. Yun naman sa Biblia magwali apan dili mantigong mawali. Magbasa dili mantigong mubasa. Maayo mo kanta pero wala gibuhat ang gikanta tama? Sabot pa sabot basta pag magbabasa o magwawali nga maayo pero wala nagbuhat. Patay gihapon so gihapon niya. Matuman magina sa balaang kasanatan boy naay mga pagayon. Ayaw po na ninyo sila kaupmi. Ha? Mga na gani badlongon ko kamo ay nagdebate. Kaya nga ano kada sila naalang na sa garbo. Wala nagpasabot kay buhi pa man na sila. Bisa pag-abot sa panahon na pa may kapanahonan. Mo gani nga kung naay naglabay na ko sa una di ba? Badlongon ta mo diri kanang mahibos mo ana inyong pasakaan o kaso kaya na kay dili na tinod inyong gani ko nga ayaw mo na ang bato nga walay bili sa man nga bililon kaninyo diha mo nakita nga nahigugma sa iyong kaaway Tama gid. tama Sabot pa sabot dai ko kining bisan pa no o dili po tanan tao nga nagawali maluwas kung dili po tanan nagasimba maluwas kay ang hukman sa Dios ang ato mang kuan ang sala man mamay masunog. di ba unsa nang simba kung akong gisulti ninyo ang simba daygon ang Ginoo o nagsimba na po ka dito nga wala po kay buhat mo to nga pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat kay pakitaan ko kamo sa akong pagtuo nga dako mga dunay buhat di ba buhat good boy dili pod mahimo nga buhat lang ka nga nag-alagad-alagad lang ka nga wala po kay pagtuo sa Dios kinahanglan ubanan gid na nimo og pagtuo kay kung nituo ka sa Dios nga mobalik gid sa laglagon gid ang laglagonon magpili gid sila mga taong balaan mo na ang pagtuo kunya imong buhaton na siya katong yung giingon nga matuman ang pagbot dinhi sa yuta mayon sa langit tumano nimo yung pagbot pagpaubos pagpasaylo kay kitang tao kita man ang magkinahanglan kaluwasan dili ba si Kristo dito naman sa langit mo pud ako mo na akong kanunay hilakan ninyo kanang usaya magpalayo lang ko ano man ako man ang gamiton gud niya nga mabuhi pag-usap ang pulong nga katong nangamatay na sa una mugamit nako ba na sa John 16 nasa 14 sa ubos ato man ang gisulti dili man gud sila magbasa ani ingon pud sila nga wala sa balaang kasulatan wala sa Biblia nasa ubos pinakaubos sa 14 katong ang magtatabang ang hubad sa magtatabang usa ka taong tinawag himong giya ug kauban ug abyan na man na didto
Kunya kung miingon ka nga sila naa po dito, panid-ipod nilang binuhatan. Basi gigamit na nila si Kristo. Tama? Tama. Oh, ako gani na kita man ninyo na ako'y trabaho. Usahay nga, biyaan ako ang trabaho kana nagkinahanglan. Kunya, apoy na kay boy, kay usahay maghilak pa ko, kay naapay mga anak nga gahig ulo sa ginikanan. Yan naaman na sa walang kasulatan nga tahura yung ginikanan. Yan na po'y ginikanan nga kanunay nagapasuko sa anak, muna maghiko ang anak. Di, naaman po na dito ginikanan, ayo pasukaan yung anak. Kunya kung ginikanan ug anak kung nagtuman anak sa balaang kasulatan, buotan ug anak nagtuman ug ina nagtuman, di ba mag-away ba? Nya asawa pod ug man mo na boy magpadala mo ni si Elias. Dili tao nga si Elias mismo mabanhaw siya pinaagi sa taong espirituhanan. Mo na sa 14, di ba? Na dito no, ang kalibutanhon dili makatugkad ni ini kay tawhanon man sila. Nya kita nagatuon sa espiritu ng makatugkad nga naman nagatuon ta na pa sa otoridad ang atong karon naging husay ko ninyo, di ba? Husay kaya tuwa man ni naak sa na tulo ka tuig ta nga gisulay. Mo wato sa kasaysayan nato nga wala na mo naminaw nako, no? Nintipon sa pondok pero sulayon mo unsa ang god ug pan. Sa day bahan sa tawhanon nga pagtulon ankol or pagtuon or espirituhanon nga pagtuon. Ang tawhanon nga pagtulunan kanang makita sa mata, mahikap sa imong kamot. Ang espirituhanon kanang naa sa balaang kasulatan nga wala na naapa sa balaang kasulatan. Espirituhanon ba umaabot kaalam. Ang kaalam ug ang kahibalo boy kahibalo gitun-ani mo na sa tawhanon dinhi sa kalibutanhon. Unya kana pong kalibutanhon nga pagpanambal kana pong magamit pod sila og kanang magluto-luto pod nga matambal mga herbal anang mga nagluto kalibutanhon na sila. Magsilik na sila unya gamito nila ang pulong podaron kato siya mabalaan. Ang kanang tawhanon nakatuon og mga filosofiya laing mga libro mga nasa tawhanon para nag-eskwela gud ka, di ba? Magtuon ka laing pinulungan tawhanon man na. Pero Nya, sala na siya basta magtuon og iya sa kalibutan. dili kay naa man na sa balaang kasulatan nga kung ana-ana kaninyo ang kaalam gamit ang duol ka nako. Pero mao man na ang hinungdan nino magpakasala na kaboy tanawa ng bata nga wala pa katuon og grade 1, di ba? Wala pa sila Malaysia no. Wala sa sala. Pero kung naanay tawhanon kay tun-an man pod dato mingon pa kita. Ala nay abat dia, ala nay ayaw na hugaw na, di ba? O naana sila tawhanon no. Dito nagsugod ang sala sa tao. Kay kasagaran ang labi na kay nagsaligta nga gibunyagan na maluwas dili boy. Tanaw ko itong ingon siya sa Pablo, nagpatuli mga gani siya, gibunyagan, nagpabunyag magi siya. Matong mga apostolis minsan dali kamo dinhi, kay bunyagan ko kamo. Abi ninyo katong mga Hudiyo nga wala to gibunyagan to sila. Pero yung bunyagan sa kalayo sa espiritu. Kay karon laglagon man ni ang kalibutan boy, kung miingon sila bakak di akong gisulti tanawa ang kalibutan karon. Laglagon ni ang kalibutan pinaagi sa kalayo. Nya bunyagan mo sa espiritu. Kining akong gisulti karon kay espirituhanon man ta naa ni sa balaang kasulatan mga espiritu na kana gibili na ni kada patay naman na sila balaan naman na sila mga bihag naman na sila dito. Unya mo to ingon sa taas nga panahon ilaning gitipigan o karon ato ang gikuha ang selyo pinaagi sa pagbutyag sa kamatuoran. Tama.